Di mo lang kasabot. Attorney, agi og kanang pagrespeto atong Englishon. In English. Ako na lang siya kinama ko CBS. Sir, we are speaking about English. Hi sir, Jeffrey, good evening. Very good. Sorry, we use our own language. Yes, sir. If you do not understand, that's your problem. Ay, ganabo. Tinood dito na, hindi siya kasabot. Problema na niya. Wala. Kauwang ba? Ikaw na pa yung English, eh. Sir, but as a matter of fact, never mind. Get the chance. Kibaw ba ako mo English? English, ha? Gitawagan ko kanya Sir Jeffrey. Yun sa mga. Siya nga, unya rapasod la si Truck sa issue, inig-abot na nako. Tinood na. Kaya na-traffic man si Sir Jeffrey, gigag airport. Yeah. Uy, traffic. Nanaw siya ganiya. Ikaw mo tinitubak. Babae mo to, abin ako yung asawa. Yun sa mga pagsulti. English speaking. Ay na, ginagbasag na din sa Bisaya, English on man na nila. Pag amot ako sa gate, mga kugsud, namin ni ring. Yan ako, hello? Yung sabi ito ba? The subscriber cannot be reached. Please try call later. Basig iya itong asa, babae magkitingog. Ilas kayo. Ano yan, itawag magkagbalik, pag-abot na Balik mo sa diya. ring, pag abot ako dyan sa guardhouse. Yun sa mga pagtawag. Yan na sad. The subscriber cannot be reached. Please try call later. Hilas, yan mo. Dito bag na ko, oy. Kabaw di ka mo in English. Oy, gibuguan. Yun sa mga pagtubag. Akong ginan, hoy ma'am, if symptom persists, consult your doctor. At takabla kag in English, oy. English mo sana. Abot magagtambal. Mo in English din ako nga. Sultihan ti kasyo, dita magpaka-bogo dining dapita kay mga bright rabata. Uy, sila may angay makulbaan ato. Sige ba kasyo, di ko onay magpakawa kay narabad kong classmate, oh. Classmate mo? Sir Minard. Yung tira. Mo bitaw na pag-iyon niya nga. Di mo mga classmate. Eskwelahan. Oo. Lani mo eskwela simbahan. Eskwelahan ka mo magka-classmate. Yung tira. Oy, si Sir Minard, di nakalimot ako, shot. Kaya nga naman. Bisang naabot kong EBS, lain-lain magitag way of life, lain-lain magitag swertes kinabuhi. Tinood na. Di nakalimot si Minard kapag eskwela na mo. During our elementary years, si Minard ari na mangupyan ako. Sapa di ay. Oh, Leonard. hindi pa na inana yung lawas. Ya tira. Paspasi, di kita bayaran buwan mo. Tinaw na gina! Classmate mo? Oh! Pangutan na, pag eskwela na mo, elementary, si Minard Sikan, ako'y valedictorian. Ya tira. Pila mo kabok. Duha rami ng eskwela. Magbuot ka mo na may kaya mo maestra. Ang di masikan si Minard, nga iyang grado, iyang zero gamay, akong zero dako. Oh, zero. Yapon, bugo. Bitaw na lang, kaya ko dako. Galit. Dito pa ka, third ka. Ano, zero sa ko gamay. Magkinaroon ta. O niya, bright put me naming Nard. Ya tira. Oh, niya, aside nga, bright me, before na ko day malimtan, naman to yung mga architect ganyan, mga babae. Gitutok-tutok mo itong mga inatay. Gusto kayo manaway ba? Hindi ko, nanasa na ako. Pag soda mo ganyan, pag soda isyot, ma'am, mau ni isyot siya. Sir, wama may mga hiring plumber. Hilas kay mo da. Unsam niya akong ilong, ligwat. Sakitan lang ni ba niya? Lain may ilang mga architect ng mga babae, gusto kayo maglibak. Dilibag ta ganino. Niya nang tong guard, ma'am, pasudon sa nato, ma'am ha, kay mau ni performer. Tinood na. Gingnam nang gusap, hala, mau din ni idol Turagsoy. Oh. Puti mo des personal. Pagkauwaw lang kada. Nangunta sa sa kababay, day, nana ang perform ay. Mau din ay isyot. Oh, nya. Giatay, murag kriminal. Ya tera, dinay-naya ko niya day ha. Pero pasabta sila shot nga. Ay, mo pag ilan nag-istorya. Ato lang klarohon, kamong mga gwapo-gwapa, pasalamat mo naming mga batig naong. Kay wala pa mi ay. Digin mo, ma-highlight. Pasalamat mo kami gaantos. Sakit oy. Pero, tinudanay, bisa ginanining naong ni shot, Di- mga gwapo-gwapa ni pamilya. Di lang ko magmiglan na bagay bisita bi amin mga inapagan. Iyang mama, gwapa. Tinood lang na akong papa gwapo. Iyang mama, gwapa. Kamagwangan akong babae. Oh, Nabi- namiskar-kar gutos ta bunok. O karong nabot magtabunok. Anak ka gwapa. Mabitaw na nangutan akong mama Turok kaya ako magoy gantos. Yun sa man mo yung mama shot. Akong gingnas mga naman akong naong ma. Yun sa mapagtubag sa mama. Nga naman ilang naong ni mo na akong waka ba jer agta. Tinood bitaw na, pagpanganak siyang mama, iyang mama, gamahay. Giyaw-yaw mama. Iyang mama, nanganak sa una, diha pa mas CCMC. Sa nining. Cebu City, mag-penal center. Tanawa ni si CCMC, nangamatay na pasyente, ang building, o pagin mo human. Tinood bitaw na. Bitaw eh. Iyang mama, nagtinga, pagpanganak siya, pagbilang ka, sus, nilusot, inagwa niya sa, maura ni, siyang kabuhan, puros ilong. Di na mao. Yun sa mama ni mo. Akong gingnan mama bitaw mga ano ilanim na akong naong sa hilom na. Kay tanan akong anak ikay pinakabunog na akong pagpanganak na ko.
Ay, Nabunog mama ko no. nga nang nabunog mas mama ni mo shoot. Magitong nangutan ako, kinising-kasing nila ko ba? Giyon sa mas mama ni mo. Giing lang ko na sa doktor, utong lang, utong. Oh, o niya pagawas. Paggawas ko no, gisagpa, mama pa. Nano magadok utong nang dili libang. Mo na inana na imong now. Pero kibawa mo share lamin ninyo, kami mga batinang, homo kami pasanginlan. Bitaw eh. Kami dito semua, og nitong hangon, ako'y suspect. Kini po siya, nag-eskwela. Og nagari siya classmate, mong tangag lapis, suspect po. Ang pinakapait kay absent pag yun. Suspect yung yapon. Pero shot, para nindot kay paminawan siya ta, amo na nang gidawat kay amo rabangan Tris Gopitos, naabot na may perform from Makati. Yeah. Gi-hire mi dito sa Star Magic. Oh. Kay nangita sila komedyante sa Cebu nga na-discover mi sa YouTube. Bisag asa mi mo adto, proud gid mi amo nang dadon ang Cebu. Pero sakitan na mi kay nigingon na mo gwapo, di mo to ang mga tao. Pero nami talent eh. Pero pagpakis ninyo, bahalag matibig na akong namin tama. Wala nga, kung sigitan mi naanad nami, ganyan, gisigitan mi si Gwardiya. O, pinahana ba shoot? Shot, batik naong. Pero na talent. Aha. Di ba, lamig kayo paminong, testingan shot, panalitan, basig usban ron ba? Sige ko. Manggawas na ba ni kuman, maglakaw ka, ato, inana kanino paminong. O, sige, sige, sige. Shot, batik naong. Pero na talent. Di ba? Batik kay sa intro, mabawi ras ending. Tinood na. Nihangyo man si Sir Maynard, atras ko no. Rewind. O, rewind. Yatera. Shot, may talent. Pero batay na ako. Anong yatras mo sa... Shot! Dagang mamaminaw na to sa radyo, may pag magdrama ta. Drama? Oh, kanya na ba to ganyan? Asa mo tong babae ganyan nga tong young vest nga po ah? O, sikat tong MC. Yan na siya nga, kana si Idol Truck sa iba. Ulitaw pa din na. O, yatera. Yan na tong arkitek, manguyab na nako, akong bana, akong buwagan, siya akong ipuli. Yatera. Nya ako. Ang usa ka arkitek ka babae, nasuya sa siya kana si Isyot, ulitaw sa na, manguyab na nako. Eh, sige ko na. Among kanding, ibaligya, siya ako'y tugway. Huwag may batasan eh. Ang angan kinakakita mo sa Cebu Salida sa TV5, katong Sigot the Wonderful. Tinood kita na, salamat kay... Kita mo to sa TV5. Ako tong kawatag kandeng dito. Abi ni ma'am, ikaw tong kanding. Shot! Para mo to lang, daghan tag talent, daghan tag tingog. Oh, lain-lain tingog. Ni-request man ni ang ato ang Singaporean nga project advisor. Yeah. Soon ako ng Gibeonas Duterte. Duterte. Ah, Iata ko. ipailati ka. And the red corner. Ama-amaw ka boxing. Ano ba nga? Duterte ba? Apuan kang sinina ko. Talikod siya, talikod. Talikod ba? Talikod na na. Abi man ako, burag atubang. Ang ba naman, tangkogo. Ina. Larga. Ladies and gentlemen, live diri sa Mandanay Bay, niduaw ang atuang presidente, Rodrigo Rua Duterte. Ay sa, mo din ilinaktang Duterte? Arthritis na po. Larga. Anak mo na digong basta may istorya. Ganahan kita siya basta mga Bisaya ang crowd. The reason why I am here because I love the country of the Philippines. Tiwasa! Alam mo, pag sinabi ko, gawin ko talaga. Continue! If I stay, stop, you must stop it. My God, I hate drugs. Tiwasa! 1 million na sarapan ko, hindi ako masilaw niyan. Pero pag mababae, sarapan ko masilaw, mga. Tiwasa! Yung mga drugs. Yung mga drugs, sarado na yan. Putangin ng mga yan. Mercury drugs, guba yan. Drugs yan. 360 guba yan. Doktor, resita drugs, patay lahat yan. Putangin na yan. At tulad ang dani, tanan. Pahilot at tanan. Nago na maghihilot, diri dani. Mo dito ni nga hingi na yung mga haplas. Oh, Shot! oh. Akong sunon, Noy Aquino. Noy-noy po ka. Oo. Tagalog na nas noy-noy. Intro. Mga kaibigan, ang dating presidente ng Pilipinas. Usengan? Dating presidente. So, saan ang dating? Kanang daan ba daan? Adaan. Abi na kong dato ng taking-king. Dating. Kana bag dato ba na pupre? Daan ba? Kana tarong ha? Mga kaibigan, ang daang presidente. Yatay, balik niya po Bisayaan eh. Laro ba yung mga Tagalog? Ang ating huling presidente ng Pilipinas, Pinoy, pasok. Asam kusod. So, yaw naman. Kana si Pinoy siya, di mo ko nakaklaro.
Tinuod na. Hap. Ang linya ni Pinoy sa iyang political ads nga gi-air sa ABS, di ka na malimtan. Unsa man? Kayo! Ay, singhage! Saywar man na para mahadlok, mamutar, gyud. Kayo ang busing ko. Yatera. Sa dalang matuwid ang truck diretso ligid. Sa dalang lubaong ang truck diretso hagbong. Agoy. Mga kapamilya, Benigno Aquino, hindi ako magnanakaw na darang kawatan ay. Magoy! Dapakauwa rin magoy. Sorry shot, nabuhian ako. Nakam na ka. Nangawat ra pag laptop sa una. Hilo mo'y! Ay, pasangin liya! Laptop! Kawat yung laptop niya! Shot before ta na entertainer mo na imong trabaho. Nalangi pagkawawan ng kanta mo dire! Nabuhian na pala ako shot. Nagawat kag laptop. Charger mga gato ka! Nangawat lagi kag laptop. Walang yung mga laptop oy! Charger to oy! O niya, anong gabi, gabit-bit pag kag laptop. Naapil mas charger! Magdrama na lang tayo. Dramata! Oy, pero nailang request kay naman mga Tagalog. At ang mga engineers po, Tagalogin natin! akong sunon si Mike Enriquez. Yati o ka na. Sir, sa mga makasubay, o sa nakasubay sa ko ang career, before ko na abot og ABS, I came from GMA. Tinood na. Akong name dito sa FM, diri sa Cebu, sa GMA is Papa Troy. Papa Troy. Matungwag ko mailhi kay sa gawas. Dati kong entertainer, manang ilang name nako Toragsoy. Ang Hot FM o ang Energy FM, no? Oo. Pero sultihan mo, kami mga radio announcer, kami mga radio personality, sa tinad-anay lang, talent yun na mo. Tinood na. Kanang tingog ni Sir Mike Enriquez sa TV, maura gyapon na sa personal. Makuha ni mo. Masuunan ako yung tingog. Yati ra. Maglisod lang ko Sa unsa? sa iyang ilong. Ayun nagsun ang ilong. Awali lang, yung tingog lang. Oh. Motumog sa di, sir, kana si Sir Mike Enriquez, ang tingog niya kung magbalita, maura na akong mo Stoy, Jur. ma'am, ay kataw ka ng Georgia, ma'am, dili na bastos, ma'am, ha? Ay, patapos. German word na, ma'am, si Sir Margo, kibaw na na. Ang Bisaya ng Georgia, ma'am, tanaw. Tanaw na, ma'am. Ni tanaw man ka na ako, ni Jirjir ka na ako. Ni tanaw sa kunimo, ni Jirjir sa kunimo. May pagtanawanay ta, kay magsisiranay ta. Tanaw ka ba? Jir ka? Shut! Ha? Ipaila, akong sunod, Mike Enriquez, ang yang voice on cam, same voice nga nasa balay. Sa personal. Samot nagburimidyo sa sawa. Okay. Mga kaibigan, andito po si Mike Enriquez. Mike Enriquez, pasok! Soda na siya. So na. Iyang asawa nakahiga, Nakahiga na. nakabilangkad. Kita yung bunganga. Ang bunganga siya des babaw. Oo. Ang bunganga to. Bunganga. Oh. Basilar ka. Nakahiga ng misis ni Mike Enriquez, nagbilangkad, inigtungtong ni Mike Enriquez, palungon ang suga, wanay magsaba-saba, mura nagabalita. Yakira. Nakahiga yung asawa. Nakahiga. Sabi ni Mike Enriquez, maganda kami makaibigan to mo si Mike Enriquez sa may nakahubo. Ang akin ay nakatutok kaya ipasok. Ito buwangan mo. Nireklamo yung asawa. Ang mawang Siya, gawin. Mike, dahan-dahan lang. Agoy, gino. Hoy, si Mike Enriquez nagalit. Galit. Iyang asawa, gitulisok. Inano niya. Ano akala mo sa akin, natatakot? Hindi ko ikaw, tatatatanan. Namin ng lili. Nananglili. Sino yung nakasilip? Oh. Ang naglili ni Tubag. Sige, sige, ano. Mike, anong klapyo po ang inyong saksi? Napag-isa. Kailan si Mike Enriquez, huwag na intro na extra. Na-intro, na-extra. Tapos na. Tapos na. Mga nai ni Kundang. At dito tapos mag-ibigan tapos si Mike Enriquez. Walang kinikilingan, walang protektahan. Ako, gahubo tanan. Buwang. Iyang asawa, dako na kay bilangkat. Mag-unsa na yung asawa. Mahiya naman ako, maraming mga babae. Oh, hindi, bibilang ka din yung mga yan. Sabi ng asawa niya pagkatapos, anay, Mike, lagi mong tandaan, ang akin ay bukas 24 oras. Pagtarong daw eh. Tumatawa na yung mga guest nating mga Tagalog. No. Akala nila hindi tayo marunong manghingi. Sir, dito sa Cebu, may iba sa inyo? Oo. Isang tawa, 1,000. Yabag na. Huwag kayong tumawa, sir. Bakit? Maraming 1,000 yan. Okay, drama ta shoot. Drama. Para maka-feel sila shoot sa kinabuhi entertainer, kunuhay imo kong lolo. Lolo. Ikay akong apo. Apo ko nimo. Wa ka ni mabali. Agwantahalan ng apo. Sige. Maka-relate mo ani kay nahitabo ni during Christmas, giatake ang apuhan, magani kay naabtan sa apo. Larga. Apuhan o apo, music o yuan. Larga. Himatyon imong lolohan ata sa Chungwa. Chungwa ni. Larga. Himatyon ka. Himatyon ko. Larga. Lalo! Lalo! Ay sa! Nagkasabot ka sa drama wa! Kasabot. Ang imong lulo himatyon nga mura magkag nakadaog og grapol. Di ka malipay dako kay naghiyuta, matay na ka. Ang
Ang akong pasabot ba, himat yun imong lolo, inigso ni mo, hilak-hilak. Ay, i-feel, gina ni. I-feel, natural. Para additionalan. Hilak-hilak. Hilak-hilak ha. Tito, ang apo o ang apuhan. Go. Dali sa. Kung muhila ka, mura niyo yung ilubong. Himat yun, pawa pa mamatay. O masa ka mo yun? Kala bang with feelings ba? Oh, with feelings. Larga, Sige. giatake ko na yung lolo. Oh, get track. Take 3. Lights ka. Action. Lo. Di na magkakamao. Ano mas babaw? Giatake yan, lolo. Isa. Ang sakit sa lolo, atake stage 2 mo na. Stage 2. O, darang stage 1. Magtaro kay. Uy, klaro rin mo. Hila kay ni kabot. Sige. Si sentimental kayong drama, mga tawa na nung mga tao. Unsaon na Ano ba? Lolo? Ano ba? Lolo? Ana? Sige. Para ma-feel nila, step by step. Go! Lo. I-timing mo! Lo. Kato bang magdrama bang amura ka report? Kami na-discover good may tungod ni Borte Bandaan. Sino na? Kasi siya na naka-report man is DYHP kato na bangga sa SRP. Tinoon na, dati yung kong reporter. Mabita na nga swabe kaming voice, ikay una shot. Ang istorya ng reporter na ginaya. Basta mga reporter. Oh, anak ito, Sportiban, buhi pa to. Ah. Anak Sportiban, isyot, pasok. Sorry ka. Report ko, Sportiban, nako SRP, nilalisan tri, gawas ang motok, gawas ang tae, mabaho, lagi. Dili man na may sulti on air. Saan man nila? Pero ang tinuod alay lang, kung mahimo mong radio announcer, agyo mo pa hinambog. Bugiro ba kayo ba? Kaya maparehan mo, nakadungo mo to balita nga diri doon sa Park Mall, sa CCC, gitabang nga kulata, patay. Patay tinuod. Announcer to sa radyo, kauban to na ko. Bago ba to? Hambugiro mo kay shot. Kaya nga naman dito. Para mailhan siya, gibsag na sa gawas, wa magprograma, Oh. dako ng tingog. Kung saan man yan? Gikan matug dito sa babaw. Oh. Siya, taxi? Doctor. Hambugiro kayo ba? Hunong taong taxi. Oh. Sir, magkasi siya. CICC? Pagkabot si CC, hunong nito, hunong na. Pila? Hambugiro. Lagi. Sus, pag dahing gawas na may mga standby, hambugiro magtingog. Oh. Tabang ang kulata. Pag siya. Agay. Nakita yung mga barkada kita, pangagdunggap. Sak. Patay. Buang. Amaw. Ala! Ditso na! Hilak-hilak na ni. Hindi ko man ani, magpasuto pa may. Oo. Larga! Hibat yun na ni mo lolo. Oh. Climax portion. MMK. Magpakailanman mo kaya. Pagtarong ay. Rambo na, Jimmy, GBS, go. Lolo. Ninduta sa sounds. Ay, sadong Bali mo ng buhang nga. Hubo-hubo lagi. ang tukar ng himat yun. Hilang nito na. Yaba. Maliliit ang tanis ginuan rin. Nanawag na naman si Congressman Frasco. Go! Tukar nung kanaha. Galo ka, Lolo! Apo. Galo ka! Agay. Galo ka, Lolo! Galo ka! Ako tiil, gitumban. Tarong. Drama ay panunok. Ayaw pang ilang. Nagtinga na. Apo. Lo. Og mamatay gani ko, Apo. Ginuman, Lo. Kining yuta sa Mandanibi, ayaw na ibaligya, ha? Ala, di man ni Ato, Lo. Mabitang ayaw ibaligya. Kakabligya buwang ako. Pumaligya kag di mo, kadako na tong priso. This time, drama na gini nga tinuod, amo nang pasudlo na mong leading. Haliday. Nani siya sa salidang Kadinang Ginto. In English, Goldilocks. Sa Binisaya, Kadinas Iro. Dali, day. Okay na day. Apil, mas bayad. Mura mo sa kagistan pan. Ato ko atong script. Yabag ko kayo. Script, be. Ako kay director, be. Ikay direktor. Ako kay director. Aman tong usa ka microphone.
Daraday, oh. Ay, naton lahag, makaupaw na. Day, kabalo baka mo Tagalog, day? Ay, Tagalog ni. Okay, mo may request or minor. Request ni sinuwat ni sir. Sige, ako, kamo akong Tagalog. Marunong ka. Oh, come on. Ang galing ah. Alam mo, akala mo sa akin, are you subtracting my addition? Go! Go. Tagalog yung script. Uy, sa'yo na kayo na eh. Babae, Siya yung, kabit. Kabit ko, asawa ni. di sa Tagalog iba yung asawa, yung asawa yung Yung- mana. Siya yung Mrs., ako yung Mr., ikaw yung kabit. Oo. Bagay ba? Oo. Bakit? Kaya? Kuyawan mo ko mo. Huwag may coronavirus. Muwang ka. Larga! Larga. Ako yung Mr., siya yung Mrs. O, ganito lang yung link ano mo. Sige. Yung linya mo. Anong linya mo? Saan kayo pupunta? Yun lang. Yun lang. Saan kayo pupunta? Yun lang. Huwag mong dagdagan, ano? Gaya ko para bunan, eh. Yatira, pinunalay na niya. Yung tagdingan. Huwag ko yung dako-dako ni, eh. Tuwa, hello, vlog, ya. Ma'am. Dek, huwag mami ng royal serve. Mamara, men. Agoy, sakit-sakit. Bantel nga, nihatag ang buhagan. Yun lang mga inanay bakit? Ang sponsor, maahat, iya mo gamay day. Sige. Ina, yan ako. Kagaba na naman kung buhagan. Larga. Pero again reminder lang, as a professional entertainer, it's all for fun, ha? Kaya sa mga bata, although may mga bata. Pero kinita lang, dihin mo din na to para sa kalingawan. Okay. Larga! Ana, Rane. Ah. Ang imong reception na ni. Ah. Saan kayo pupunta ra? Saan kayo pupunta ra? Ayaw lagi ko ni. Dahan-dahan yung pagbigkas, pero dandahan ko rin bigkasin. Saan kayo pupunta? Saan kayo pupunta? Ano? Kano? Ay, huwag mong dagdagan nga. Ah, sige, wag kong dagdagan. Saan kayo pupunta? Saan kayo pupunta? Ngayon, may tanay, magtanan kami. Magtanan? Magtatanan kayo! Kana. Oh, mabuti pa patayin ko kayo. Nga pa yun ng butik. Katagalog eh. Tago ka. Mutago ko. Ato dito. Mag-shooting ka ta, mutago rin ko. Tabanan, may taban nun. Ah, magtaban mo. Ay, hold the hub, binili ko. Laga. Tago ko. Ay, gini. Kana na lang. Gini. Kana. Kana. Okay. Agwataran yung saktong, tas bayad. Direk, tatago na ako ha. Tago ka, tago. Okay. Lights! Camera! Teka muna, wala akong appeal. Kasali ka, apil ko eh. Amo. Sabi mo sa Bisaya, kamera, kamura di ay. Kamera kali, kamera ba? Ana ba? Ayong video. Video. Pero para mas klaro, sabihin mo, lights, camera, sali ako, ano? Light kamera, sali ka. O sali ko. Ayaw kay kamukha mo, ha? Apil ko sa bayad, yawan niyo ko. Lights! Camera! Apil ko, ha? Sali ka. Lagi sali, lagi ko. Action! Action! Darling! Darling! Saan ba na mo? Wala rito. Tabang tayo. Bana, gawas. Oy, bana. Oy, bana, gawas. Oy, bana, oy, gawas, oy. Saan kayo? Saan kayo pupunta? Ganina ra. Bugo rito, hanak. Inigtambal mo gawas, eh ka. Sabi mo kanina, magtago lang ako, ba't palalagbasin? Ah, come on. Inig-shooting mo, gawas di ko. Kinawat na yung asawa mo. Magpasok, malipay ka pa. Ano, gigawat na yun, nagapit eh. Pumayag sa lumayas kami. Di Yan, ka pumayag, masaka, pumayag. So, na yun. Pag tikto, pag action, labas na yan. Labas agad. Ha, inanara din ha. Huwag mo kamuingon. Lights! Camera! Sali ako. Sali ka. Action! Darling! Saan kayo pupunta? Pagtayin mo muna kami. Ingo makalabas na yun. Sobrang mabilis. Balik ka sa. Balik ka na.